Nakabantay lang ko, sa sinapian lang ni nako. Sa dihang gipromote nako ang makaayo, ang makahatag ug ugma nga hayag kaayo, labi na ang pakigrelasyon ni Kristo. Nakadawat manung kog lain-laing mga insulto, giingnan paganikus uban nga kulto. Excuse me, dito mi kauban ato, taga Bohol ko, siya taga didto. Pero wag yapon ko nagpaapikto. Ako apod ni ilaha pud to. Nakapamalandong bitaw sad ko. Si Kristo gipromote sila na suko. Labong sa una gipromote na akong syabo ug mga laing makadaot nga bisyo. Wa gyoy ni bas nako. Wa ko'y nangantsaw sa ako. Dapat ganiunta magpasalamat sila kay daghan naming mga adik-adik nga nabag-o na. Ug karon ni Kristo nangalagad na. Kay kung nagpabilin pa mis among sa una, pila pa ka ang mga kabataan nga among mabiktima. Basin usa sa mga anak ninyo maapil pa. Bitaw ang panahon di magud nato matagna. Tungod man gud ni kay gipakadak-an natong relihiyon. Masukot ag naay magwali nga dili pareha natong relihiyon. Relihiyon. Pero akong pangutana mga igsoon, kumusta atong relasyon ni Kristo? Nagsubay ba pugtas iyang gusto? Atong mga binuhatan sa iyang mga mata dili ba insulto? Nakita ba siya sa pagkinabuhi nato? Atong mga lihok sa Biblia ba ni Sibo? Mailhan man akong natay tinud-anay nga relasyon sa kahitasan kaysa atong kinabuhi mo resulta po nagtinud-anay nga kabag-uhan. Kana bang atong lihok panalangin sa kadaghanan? Dili nang istorya ray nagdaghan pero wala makita sa atong binuhatan. Mga igsoon igod ray mo nako gipahinumduman. Ingon nga ako nahigugmaman. Mabungahong kahaponon mga higala. Ampo, amping, abantita. To God be all the glory. God bless everyone.